Galing. Bala na lang lola. Tia Janet. Inusa na, agyana na eh. Gigi, nakit ang tiil. Ikaw na tibi. Kitong tiil eh. Gigi, kitong tiil eh. Inusa yung balayo eh. Gubaan na kayong balay ito eh. Oh, look. Inusa yun eh. Hulang. Mauto na kayo sa una kayo. Kuan pag sa una. Wala may balas. Pwede ang balas ito. Hindi ka una. Ini nakabuhi mo na. Ulit tao, pwede na tayo mangawat. Hangan. Ha? Panganak. Ay, nanganak. Masay nanganak. Ay, nanganak. Sino kaning salog dito sa una? Wala na, makakay sa lid. Wala naman yung manok ko. Nakabuhi lang buhi ang buhi. Umayos na, nakabuhi. Sulod. Ini mo ke taas. Ini nas taas. Mana kita kagi? Hindi na pang takilid. Sabaan tagtagiyan. Ay mo na yung abuhan? Gusto lang lulo ikot sa uno. Balas pa ba niya ito eh. Wala yung tambaki, wala yung tabang ng nagsi eh. Patambakan. Oh, nami diri sa akong kuan. Mini balas ang apuhan, dugay na. Ano tagi? Ha? Ikaw na. Eh, kamaot sa agyanan. Wala na po. Ay, mapapong kami. Oh, hapon nagbalay silang Marvin. Agiyan, Bi. Sakay Gabriel. Kalakad ng sipon. Oh.
Gaya mo diri. Nindot na ulan na sa kanon do. Wala nang babuan. Sa kanya. May kotong kon wala may stock eye drop ba? Pila 20? Tansin ko lang, damihan, masustansya pa, palit na mo. Palit may pan. Mahal kay na, yahay. Mana? Pakita na, tingin ba? Katawan ng buang mo. Katawa. Paluko jud eh. Namura.
Pas-pasa kung lakang dudong eh. Kana ra yung paliton? Ice cream, pahit ka ice cream. Namalit mi sa namalit mi gasolina sa Petron kaya mong giinom. Tino? Ano yan sa Petron? Nakalikibit? Dito naman ang sako. Pod. Dito dito militin unsa ba? Oh, naabot na. Ice cream din na taka. Juice na. Patrick juice. Si ice cream. Cream do ice cream. Ice cream din na. Kami ice cream. Pila? Ang 5 lang. Bye bye net ya, Vlad. Tia Janitip. Why, man? Come up Janitip. What happened? This is a Ilang gilitson eh. Miss Balay, thank you very much.